Sugbo Merkadong Barato, programa sa Cebu Provincial Government ang gilusan diin ang bugas nga mapalit sa tag 20 pesos matag kilo ang gibaligya. Ano ang live report ni Femari Dumabok. Fem! Lan ang 20 pesos matag kilo nga bugas, mamahimong mapalit alang lang sa mga gitawag og poorest of the poor nga taga Sugbo. Ganihang buntag, formal nga gilusan sa Talisay City Hall ground ang pagpamaligya sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas humay kun NFA rice sa programa nga Sugbo Merkado Barato sa provincial government. Sa programa, mato ni Governor Gwen Garcia nga mga indigent Cebuanos mamahimong makapalit og 5 ka kilong bugas matag simana ngadto sa Sugbo Merkado Barato pop-up stores. Usa na niini sa Talisay City Hall. Buksan usab kini mga pop-up stores sa 50 ka mga lungsod ug dakbayan. Mato sa gobernador nga usa kini ka paagi aron mahatagan og katumanan ang gisaad ni Presidente Bongbong Marcos nga 20 pesos matag kilo nga bugas. Subsidize sa Kapitolyo ang presyo sa bugas ug bitabang usab ang nagkadiyang ahensya sama sa DOLE, DTI, NFA ug Department of Agriculture sa maong programa. Migahay nagpundo hangtod sa sunod tuig ang Kapitolyo alang niini nga mokantidad sa 100 million pesos. The Sugbo Merkadong Barato that we launch here today is again not a dole out, but it allows the poorest of the poor to stretch their 100 pesos. Right now, per kilo of rice, we know that prices have been going up. Gipili ng daan sa City Social Welfare Services ang matag beneficiary sa programa. Matag beneficiary hatagan og Sugbo Merkado Barato card nga may QR code aron masiguro nga matag beneficiary mabaligaan og 5 ka kilong bugas matag simana. Mato sa gobernador nga magkinahanglan ang tibuok probinsya og dili momino sa 20,000 ka sako nga NFA rice matag simana aron mapadayon kini matag simana. Subay niini magpatabang si Garcia sa House Speaker nga mao si guest speaker sa paglusad sa programa, Congressman Ferdinand Martin Romualdez. The supply that hugely depends on Region 4 and Region 6 because with the rice tariffication law, the NFA is no longer permitted to import rice and must purchase its rice domestically. Well and good. That really will support our farmers. But with a program like this that needs at least 15 to 25,000 bags per week. All-out support dito sa programa ni Governor. We'll definitely make sure that this program is fully supported per the recommendations of the Governor, such as getting a more adequate supply for rice for the NFA, from whence they are sourcing the 20 peso kilo rice. Gagawa tayo ng paraan, hahanap tayo ng paraan kung paano mag-supply natin yung NFA na sapat na supply para tuloy-tuloy at maging sustainable itong programa ni Governor. Gawas sa bugas, may mga produkto usab sama sa mga prutas o tanon o guban pa nga gikan sa kaumahan sa kabukiran sa Sugbo og mga micro and small entrepreneur nga namaligya sa ilang produkto sa barato nga presyo. Is similar to what we are doing here in the city of Talisay. Every payday, we bring in the farmers, we bring in the fisher folks. Every payday sa City Hall, so naikwarta ang mga tao, we bring the farmers and the fisher folks to sell for free in the city of Talisay. But what Governor Gwen is doing is expanding this program and expanding it to the whole province of Cebu. Atol sa ceremonial selling sa bugas, pipila ka mga Talisaynon nga adunay card ang nakapalit na. Ay dako jud siya katabang kay ang bugas biya karon no mahal jud kaayo. Tag 50 na biya kapin ya dako jud kay siya katabang para namo. Ang ubang mga lungsod ang mopaygayon usab sa paglusad sa susamang programa. Lanting nga usab sa gobernador nga makabaligya og commercial rice sa presyo nga tag 40 o 41 pesos matag kilo alang sa tanang mga Sugbuanon. Kinahanglan mulupyo or nagpuyo lang gid ka sa probinsya sa Sugbo. Gahinan sa lalawigan og laing 100 million pesos alang sa maong pagpalit sa mga commercial pag-subsidize sa maong commercial rice. Aron lang gid ang tanang mga Sugbuanon makabatyag sa pagkunhod sa presyo sa bugas. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.